Hello world! Mayong adlaw sa tanan. Usa sa mga butang nga gikaligit-gutan sa Dios. Kanang pasalamat ka sa mga butang nga iyang gihimo dili hinuon diha kaniya. Mao na iyang kaliggutan og sama sa gihimo sa uban. Sa tabo sa bagyong ulan nga mibangga sa bukid sa Sierra Madre, ilang pasalamatan hinuon ang Sierra Madre. Inay ang Dios nga mo'y nagpabangga niini. Tanawa karon, nibalik ang bagyo dili paingon nato. Kitagaan kita niyag higayon nga mawala ang bagyo. Apan ato na hinung pasalamatan ang bukid sa Sierra Madre. Inay ang napabangga niini. Dili gusto ang Dios nga pasalamat ta sa iyang magipanghimo, kun dili magpasalamat ta diha kaniya nga mao'y tinubdan og tag-iyas tanan. Daghang salamat. God bless kanyong tanan.